sa atong balitang nasyonal, Malacañang gilimod ang bag-ong kondisyon sa Taiwan. Sa atong kahimtang sa panahon, ting ulan hapit na matud pa sa pag-asa. Sa atong balitang internasyonal, zoo worker gipatay sa tigre. Karon aniya na ang mga detalye sa atong balitang lokal. Patay ang usa ka empleyado human siya gipusil sa riding in tandem alas 10:20 sa buntag niadtong adlawng Domingo. Ila ang biktima nga mao si Bong Anunat, 37 anyos, usa ka minyo o nagtrabaho sa General Services Office sa City Government o mulupyo sa Crislam Village, Barangay Rosary Heights. Nasairan gikan kang Cotabato City Police Director Senior Superintendent Rolin Balkin nga samtang pagawas ang biktima sa iyang balay, gisugat siya sa duha ka wala mailhing tao o gipusil gamit ang kalibre 45 nga pistola. Patay gilayon si Anunat nga naigo sa iyang ulo o dughan samtang ang mga mamumuno daling misibat sakay sa XRM 125 na motorsiklo nga walay plaka paingon sa wala matino nga direksyon. Walay nakailas sa mga sibilyan sa mga mamusil sanglit. Ulo sila nagmaskara, nagjacket o nagkalo. Ikanayon ni City Administrator Attorney Cynthia Guani o sayadi nga politika ang motibo sa pagpatay sa biktima kinsa usa sa mga tao sa iyang igsuon nga si Mayor Japal o Jojo Guani. Sa kasamtangan, blanco pa ang kapulisan sa mga tao nga nagpalayo o nagpaluyo sa maong krimen. Dugang hanig sa atong balitang lokal. Nangula daw kasawa sikot o dunay granada. Sikop sa sakop sa kapulisan sa Tagum City Police Station ang usa ka lalaki sa dihang nakuhaan og granada human gipulata ang asawa niini. Gawa sa pagpangulata, gibuhaksab sa suspect ang windshield sa multicab sa iyang bayaw alas 4:30 sa hapon ni atong adlawng Domingo. Dito kini sa Purok 10, Barangay Magdum, Tagum City. Gila ang gidakop nga si Romel Layaon. Amto nga pangitaron, mulupyo sa Purok 10, Magdum, Tagum City. Si Police Chief Inspector Alvin Zagoban, Deputy Chief of Police sa PCPS o sa Intel Officer nga si Police Senior Inspector Ferdinand Casiano ay nangulo sa pagdakop kang layuin human madawat ang reklamo nga pagpangulata sa iyang asawa nga si Raquel Go. Sa investigasyon ni STO1 Jenny Binyares, nasairan ang igsuon ni Raquel nga si Anthony Codilla, 22 anyos, ang minyo, taga Bungkayo, Compostela Valley Province. Mao mismo'y nakasaksi sa pagpangulata sa suspect. Sumala pa nga gisulayan og badlong ni Codilla si Romel apan ang salamin hinuon nga gimaneho niyang multicab ang gibunalan og tubo hinungdan sa pagkagupo. Dugang panghanay sa atong balitang lokal. Alas 7:06 na sa buntag. 300,000 ka pesos ang danyos sa sunog sa balay. Mukabat nga to sa 300,000 ang ibinakbanang danyos sa balay nga nasunog
Malapa alas 3:30 sa hapon ni atong adlaw Domingo dito sa Purok 2A, Barangay Concepcion, Asuncion, Davao del Norte. Sa investigasyon ni FO1 Jimmy Asio, sakop sa Asuncion Bureau Fire Station, nasayran nga ang balay nga nasunog, gipanagiyahan kini ni Arnolfo Yemet. Sumala pa ni Mary Jade Villegas, silingan ni Limit nga nadungog siya o nakadungog siya o paka sa balay sa biktima. Human sa duha ka oras, nakabati na po siya o pagbuto sulod gihapon sa balay nga kalit usab nga gisundan sa dakong kalayo. Sanglit away tao sa maong balay o way tao sa maong balay, mga silingan nagtinabangay sa pagpalong sa kalayo apan pakyas kay bisan mga personahe sa BFP tungod sa kalayo pod sa maong dapit wala na mahimo aron masalbar ang balay. Nasayran sa investigasyon nga faulty wiring ang hinungdan sa sunog nga nasugod sa kwarto mismo sa pagyas sa maong panimalay. Alas 7:09 na sa buntag. Dugang hangay sa atong balitang lokal. Illegal recruiter nga nasikop, dili di ay pastor. Iklaro sa kadakuan sa United Pentecostal Church of the Philippines nga di ay pastor sa ilang simbahan nga tao nga nasikop sa National Bureau of Investigation kung NBI 11 tungod sa kasong large-scale illegal recruitment ni atong adlaw Sabado. Human napafix sa mantalaan kagapon ang pagkasikop ni Christopher Chavez kinsa unang nabalita nga pastor sa maong sa mga kongregasyon gipadala dayon sa ilang simbahan nga duha nila ka pastor aron klarubon nga di tinuod nga pastor nila si Chavez. Si Chavez human nasikop sa alas 4 pasado sa hapon sud sa function hall sa GB Hotel nga nimutang sa Dalang Magallanes ning atong syudad sa Davao. Nagpailang pastor si Tigsuwat sud sa buhatan sa NBI 11. Gisikop ang suspect human nireklamo ang gatusan ka mga tao nga giingon nga nabiktima sa large-scale illegal recruitment nga gipangunahan ni Chavez. Gawas nga pastor siya, nagpaila pa nga kanhi station manager sa Star FM Cagayan de Oro City o tag-iya kuno sa Phil Savers Advertising and Marketing nga nahimutang atubangan sa Bantay Bata ABS-CBN compound na Arthur Highway Matina ning atong Dakbayan sa Davao. Nawa pa gipadala ang mga mensahe nainabi na sa Tigsuwat si Magno kagahapon sa buntag kinsa nagklaro nga pipila pa lamang kabuan si Chavez nga nagtambungan sa ilang tigom diya sa ilang simbahan. Nasayran sa Tigsuwat nga gikan ang suspect sa laing simbahan apan tungod sa wa masayre nga hinungdan mibalhin siya sa UPC. Ilo ang suspect gipriso karon sa detention cell sa NBI 11 samtang gipaabot kanus at taralon ang kaso tungod sa pagpanayo niya og tag usa ka libo ka pesos na matag usa sa 700 ka mga tao nga iyang gi-recruit o gipromisahan nga makatrabaho sa iyang agency. Alas 7:11 na sa buntag.
Dugang hanig sa atong balitang lokal. Usa ka leader sa anak pawis matod pa gipatay dito sa Compostela Valley Province. Usa ka habal-habal driver ang gipusil patay sa wa mailhi nga mamuno alas 7 sa buntag niadtong adlaw Sabado. Ang insidente nahitabo sa basakan ni Juanito Plaras dito sa Purok 4, Barangay Nuevo, Iloco, lungsod sa Mawab, sakop sa Compostela Valley Province. Ang biktima mao si Eddie Canyon, 44 anyos, minyo, o nagpuyo sa sitio San Isidro, Barangay Nuevo, Iloco. Base sa report sa Compostela Valley Provincial Police Office, ang biktima nakabaton og samad pinasilan sa iyang ulo og lawas nga miresulta sa iyang kamatayon. Mga sakop sa Mawab Municipal Police Station, padayon pa hinuon ang nagsusi sa motibo sa maong krimen. Apan sa laing katikaran, gibutyag sa karapatan Southern Mindanao Region nga ang biktima koordinator sa Anak Pawis Party List sa lungsod sa Mawab. Suma ni Hanime Suaso, Secretary General sa Karapatan, nga sa wa pagipatay ang biktima, nagsulti na siyang daan na iyang pamilya nga gihasi siya sa militar. Alas 7:13. Dugang hanay sa atong balitang lokal. Unom gabok ang sakay sa usa ka van gidagit. Sa Compostela Valley lang gihapon, unom ka tawo ang gidagit sa nagpulo ka mga armadong grupo ni atong pa nga Biyernes. Apan kagahapon lang nasayran sa mga otoridad dito sa Barangay Nabok, lungsod sa Moncayo, sakop sa Compostela Valley Province. Nahitabo ang pagpandagit alauna sa hapon ni atong Biyernes, Mayo 24, dito sa Purok 8, Barangay Nabok, Moncayo. Mga biktima gila sa otoridad nga mao sila si Lino Armada Bakulan, 62 anyos. Iyang asawa nga si Presilita Joel Lingaya, 30 anyos. Raymond Gumpan, 21. Benvenido alias Tata, 43 anyos. O Jason Arata, Pulos Munupio sa Barangay Poblasyon, Moncayo, Compostela Valley Province. Base sa informasyon nga nakalap gikan sa Compostela Valley Provincial Police Office, nahitabo ang pagpandagit samtang sakay ang mga biktima sa dinika van nga dunay plate o plakang numerong RCJ 417. Nagibiniyo kini ni Lingaya. Paingon unta ang mga biktima sa Purok 8, apan gibabagan sila sa napulo ka mga armadong tao. Dayon gidala sa Bukiron nga dapit sa lungsod sa Moncayo. Si Presilita kinsa gibuhian sa dayon sa mga armado alas 3 sa maong pizza, nagsulti nga igikustudiya pa siya sa armado. Ang iyang bana uban ang lain pang mga biktima. Ibutyag niya nga samtang dito siya uban sa mga armado, gipangayuan sila og revolutionary tax nga sa ilang negosyo nga laging sa maong lugar. Samtang gisuwat kining maong balita, suma sa report dunay negosasyon aron buhian ang mga biktima. Alas 7:16 na mga igsoon.
Hanay sa atong balitang lokal lang gihapon. Dito sa Davao del Norte, usa ka granada ang napalgan. Usa ka granada ang napalgan sa 13 anyos samtang nanghinlo sa palibot sa ilang panimalay. Mga report alas 4 sa hapon ni Antong adlaw Domingo. Dito kini sa barangay Magdum, Tagum City. Human masayod sa pagkaplag sa granada, dali nga meresponde ang mga sakop sa Tagum City Police Station na gipanguluhan ni Police Senior Inspector Ferdinand Casiano. Aron masiguro ang dili makaboto ang granada nga napalgan ni AJ Mabuhay, 13 anyos, ug mulupyo sa Purok 8, Barangay Magdum, Dakbayan sa Tagum. Si Mabuhay nagbutyag nga dihang nangibot o mga sagbot kay nanghinlo palibot sa ilang balay. Nakita niya ang usa ka granada, hinungdan nga dali niya gitaho sa kapulisan. Dali sa miabot sa lugar ang mga personahe sa Davao del Norte Provincial Police Office o Explosive and Ordnance Disposal. Nagipanguluhan ni SPO1 Kirk Pabinggit. Gidudahan sa mga otoridad nga ang maong granada ilubong sa lugar dugay ng panahon. Dugang hanay sa atong balitang lokal. Samtang atong oras, alas 7:19 na. Ali Forest sa na-fielding kandidato ng hasi matod pa. Gatusan ka pamilya ang namakwit sa pagsulong sa mga armado nga kalalakihan alas 10:40 sa buntag niadtong adlaw Sabado. Dito kini nahitabo sa probinsya sa Maguindanao. Si Dato Blas Sinsuat, mayor sa Dato Marcial Sinsuat, nagsulti nga gisulod sa mga armadong grupo ang barangay Tambak. Diin gihasi ang mga sibilyan o gipabuthan ang ilang mga bahay gamit ang mga tag-as ng mga matang sa armas. Gumikan sa kahadlok sa mga mulupyo, nagkatibulaan gintawon sila sa pagpanagan paingon sa luwas nga dapit. Uban sa mga sibilyan ang gihimong taming sa mga armado aron na dili makaduol ang puwersa sa militar. Pag-abot sa 2 ka oras, gibuhian ang 7 ka tawo sa diha nga ilang na siguro nga luwas na sila sa naggukod nga mga sundalo. Mismong si Mayor Marcial Sinsuat ang nagsulti ng naasoy nga mga armadong kalalakihan sakop sa usa ka politiko nga iyang abang nga nagparot sa milabayng eleksyon. Sa kasamtangan, nagdugang pa og puwersa sa Philippine Marines o Philippine Army sa maong dapit aron kapugnan ang pag-ulbo sa dakong kagubot samtang nag-imbestiga sab ang kapulisan. Alas 7:20. Dugang panghakay sa atong balitang lokal. Usa ka Amerikano ang gikulata matod pa. Nakahig-agom og daghang bunog sa kalawasan ang usa ka American national human gikulata sa silingan nga kainom kay nagmaoy sa ilang mismong tugkaran. Sumala pa sa report alas 3 sa kadlaw ni atong adlaw Domingo. Ang biktima mao si John Jacobo, 55 anyos, minyo security supervisor sa Los Angeles, California o kasamtangang nagpuyo sa Zone 2, St. Jude, Barangay Buhangin, proper ning atong Dakbayan sa Davao. Suma
suma sa spot report sa Buhangin Police Station. Nakikinom ang biktima sa iyang silingan nga si Geoffrey Mamites. Amtong ang Panginoon. Dihang nangahubog na ang duruha. Nagkabigil kini sa istorya mao nga gisagpa sa langyaw si Mamites. Nilakaw si Mamites dayon nanawag sa iyang mga kauban mao nga gitabangan o bukbok ang maong langyaw. Tungod sa daghang bunog nga nahibuman, gidala siya dito sa Southern Philippines Medical Center kung SPMC aron patambalan ang maong Amerikano. Human sa hitabo, daling misibat si Mamites, mao nga gipangita siya karon sa kapulisan samtang gisuwat kining maong balita. Alas 7:22 na buntag. Katapusan hanay sa atong balitang lokal. Rotational brownout sa Davao del Sur nibalik na sab. Gipatuman sab sa National Grid Corporation of the Philippines kung NGCP ang rotational brownout sa nakadiiyang parte sa Mindanao. Human ang eleksyon ni atong milabay nga simana. Apil ang lalawigan sa Davao del Sur nga nakasinati sa pagpaong sa kuryente. Matod sa Davao del Sur Electric Cooperative kung Daso Rico. Nga wa sila ay mahimo nini gumikan kay temporaryo lamang ang wa pagpaong sa supply sa kuryente panahon sa piniliay. Si Engineer Godofredo Guya, Daso Rico General Manager, nagbutyag nga sa ilang ibalhin ngadto sa tagsa o tag-usa ka oras ang tulo kahigayong brownout sa lalawigan aron di dako ang epekto ngadto sa katawhan. Apan matod ni Goya nga ayan maubos ang oras ini karong bulan sa Hunyo tungod kay gilauman nga moabot ang ting-uwan tungod kay pahuman na ang summer. Nagplano sab ang Daso Rico nga hangyoon ang NGCP nga ipatuman ang rotational brownout panahon sa kadlawon aron di makadaot sa negosyo sa konsumante. O sa pikas bahin nakasinati og 3.5 magnitude nga linog ang lungsod sa Sarangani, Davao del Sur alas 11:59 sa gabi niadtong adlaw Domingo. Subay sa taho gikan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung VBOX. Ana ang sentro sa linog mga 50 kilometros sa bagabang kasagpang bahin sa maong lugar. Nasayran nga gilawon sa linog na 154 kilometers og tectonic ang origin. Hinoon, walay natala nga nasamdan og nadaot nga maong propiedad. Alas 7:25 nas buntag. For today's work, awan kining national. Ano ka? Pagkaungan? Wala. National. Paglawin mo ka. O karon sa atong balitang nasyonal. Malacañang gilimod ang bagong kondisyon sa Taiwan. Gilimod sa Malacañang ang balitang dunay bagong kondisyon ang Taiwan may tungod sa investigasyon sa pagpamusil sa Philippine Coast Guard sa Taiwanese fisherman sa Balintang Channel. Sigun ni Deputy President Spokesperson Abigail Valde, nga nakainabi niya si Justice Secretary Laila de Lima o gilimod niya ang isyu nga unang gisulti ni Manila Economic and Cultural Office o MECO Chairman Amadeo Perez. Dunay pipila sa mga detalye lang matod pa nga
gipahatsay sa Taiwan sa gihimong investigasyon. Alas 7:26. O karon sa atong kahimtang sa panahon. Ting-ulan, hapit na, matod pa sa pag-asa. Sugod naman gani. Hapit na panahon sa ting-ulan, matod pa sa Philippine Atmospheric, Geophysical, and Astronomical Services Administration kung pag-asa. Sumala ni pag-asa weather forecaster Fernando Cada nga kini human nakatala og di mubos 25 mm nga kadagkuhan sa ulan sa nakalabay nga adlaw sa pipila ka bahin sa nasod. Una nang gibalabana nga pagsulod sa mga uwahing simana sa Mayo o unang duha ka simana sa Hunyo, ting-ulan na sa nasod. Karon ang detalye sa atong balitang international. Katang atong oras, alas 7:28 na sa buntag. Zoo worker gipatay sa Tigre. Patay ang usa ka zoo worker sa North West England o England human giatake og tigre. Matod sa kapulisan, namatay ang biktima si Sarah Maclay, 24 anyos. Human siya giatake sa Sumatra o Sumatran tiger. Samtang naa sa Gambalay din makita ang kulungan sa hayop sa South Lakes Wild Animal Park. Gisuta pa, matod pa sa mga otoridad ang hinungdan kung anong giatake ang biktima diin nakakandado sab ang kulungan sa mga tigre o dunay balaod ang zoo nga di mamahimong makaduol ang mga tigre o mga empleyado. Miapila sab ang tag-iya sa zoo o pag-ampo alang sa biktima samtang padayon ang operasyon niini luyo sa insidente. Hoy! Podcast! Karon sa atong balitang paugnat sa kusog. Human gipatilaw kadaugan sa Game 2. Gipauwawan sa NBA defending champion Miami Heat ang Indiana Pacers sa ilang home court ala sa Eastern Conference Finals kagahapong adlaw. Gitambakan sa Heat ang Pacers og 18 puntos sa score nga 114 og 96. Mitala og 22 puntos si LeBron James samtang 18 ka puntos ang nakamada ni Dwayne Wade. Aron makuha sa Heat ang 2-1 lead nga serye. Si Chris Bosh dunay 15 puntos o 14 puntos ang gihimo ni Mario Chalmers alang sa league's defending champion. Sa kinatibuk ang duha gipaningkamutan sa Pacers nga makagukod apan napakyas sila. Ilasab nga best performer sa Indiana si Roy Hibbert. Human mihimo og double-double performance sa iyang 20 ka puntos og 17 ka mga rebounds. Samtang si David West may score og 21 points. May kalabo ka to naglangkob sa atong balita, ang atong RPNDXKT Newswatch balita alas 7. Ing adlaw nga Martes, Pizza 28 ning bulan sa Mayo tuig 2013. Kining yung tig balita, Prince David Paklipan, mayong buntag.